DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, may adlaw na usab ka natong tanan. Listener of the Day na sabta mga kasama. Dirita mga kasama sa Purok San Antonio, Barangay Matina Crossing ng Antong Dakbayan. Niay balay diri mga kasama gatingog, radyo, ato tanawon kung DXDC bagyod ni. Maayong adlaw tay. Ayun nga na po. Maayong adlaw. Kisa pangan. Si Cesar, Dibot Layosa, Pila edad ni mo, Sir Bibot? 62. Ay, inom kog Bibot Layusa sa unang boksidor. Champion. Kisa ba to? Ako yun. Ikaw to? Ako. Di basta-basta, no? Basta-basta. Di basta-basta yun bagyang kasama. Apa yung bilin? Di na pa nabilin nga Apa? kusog nga Manny Pacquiao yun ha? Apa? Ang agad lip hook ha? Oo. Di basta-basta. Pare, siguro na ako. Ano naman ko? Di basta-basta yun. Mas una pamagkang champion. Nairadyo gatingog, ari ilang balay. O sang istasyon na kasamang sisa? Siyempre, DX. Eh? Di basta-basta yun. Binabi, nga naman yun. Nga DXDC magiging napaminawan ni kasamang sisa. Maligaw ko sa drama. Sa pa? Sa balita. O sa pa? Mga pasigaw. O sa pa? O, yung katilarin na, gibalong. Ano? Palong ka great ha? Oo. Di basta-basta yun. Okay. Tungod anak kasamang Cesar Layusa. Kaya certified listener ka sa DXDC Arimen Davao. Ako kang hatagan og grasya. Una natin yatag ang atong transistor radio. Yehey! Bago! Di basta-basta Bago! bago yun ha? Ihatag sa dayon ang ato ang t-shirt! Alright. Isunod ay nato ang Mitsong Manong! Basta-basta o dili pa na maong ang bugnaw nga soft drink. Kaya na. Basta-basta. Woo! Unsa may masulti nimo? Sa mga silingan ko, pag-dixdixi na mo. Yes. Kaya sigurado ni, napaggrasya. Kasamang Cesar, salamat kayo. Ikaw ang ato ang listener of the day. Ako ni Radyoman Judong, rin Nubosbog, reaching millions siya nationwide and worldwide for 70 years. Tatak Arimen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.